Maadang buntag si Dr. kagabi ni sa Global Doctor. Ingon ni Joe Palabaw, bulletin editor sa newspaper editor dahil Cagayan de Oro, Manila. Siya ay naghimo sa akong pangalan, Global Doctor. Yaw pangalan, no? ha? Wag lami kayong plugging, Jol. Maadang buntag, Dr. Global sa kahanginan. May ni akong classmate may gala seminaryo kay daghang kayo mga quotation ba. Global doctor. Ako yawa paminawa, no? Di na doktor sa kahanginan, na imong doktor sa global. Basig magtindog na taglilihiyo na ating Jol. Maasang matag si Dr. kagabi ni gikan sa Punciano paingon sa Moscow. Hala, pagkuha mo og papel. Mag-istorya ko karong buntaga may gala kung unsay drug of choice for every disease nga akong makita for the last 35 years. Kuya, no? Dili ni kon ba? Di ni way pabor-pabor ni sa drug company may gala ba? Kung unsay akong ginagamit para sa pagtambal sa mga sakit, mao po na isulti nako karong buntaga. So, kuwag papel, ballpen ka nang musuhat, ayaw dang di musuhat, ka nang musuhat, unya patong na mus papel diha, sige, go. Para sa ubo may gala, para sa ubo, usually mo gamit sa yung mga kanang dili kayo mga highfalutin antibiotics. Kay kada kagaw may gala, kada kabaw na ay bayot. Kada kabaw dili na sa ingon nga ratsada na tanan nga gamitan nimong amoxicillin gikan sa infeksyon sa mata, paingon sa infeksyon sa imong lubot, dili taon. Kada kagaw, kada germ, kada bakterya na specific antibiotic nga ginagamit. Specific gina siya gyud kay ngano gi-testing nila sa laboratory kung mapatay ba ang kagaw. So, patong nas papel. Kung wa pa mo'y papel, sorry na lang. Baisag ka lang, supot na lang diha. Kung iba, likos kalendaryo. Sige, kuha na, dali. Kay mag... kamay. Seven. So, ingan patong na mo. Go. Ang ubo may gala, usually ang kagaw is Streptococcus bacteria. Usually, kung bakterya, wala ko na ingon viral, wala ko kay wadi mang tambalan ng viral. Kanang fungal di pud siya matambalan. Adi niyo kaya na siya. So, bakterya lang ta istorya ni tanan. As in horse, R as in radio, O as in usang, M as in mountain or mule or mouse, Y as in yellow, C as in Coca-Cola, ayaw Pepsi, I as in Inarimundo na pod, o N as in Nora Honor, azithromycin. Ngano man, azithromycin gikan sa erythromycin. Mo daw ni maayo, adi na maayo. Iyo istorya ba? No ni mong doktor ni mga mao ning maayo daw ning antibiotic dok. Pwede ba ning sa ako? Mo na diplomatic kay pag-istorya. So, sa bata, azithromycin is 200 milligrams, 1 teaspoon once a day for 3 days. Okay, good morning, Dr. Mimosa Nikdaw. All the way. All the way from Pampanga. Okay. Sa tigulang, bata pa kay taon mga
Mga bombastar lang akong na-memorize. L as in Lorna Tolentino. O as in Usang. X as in xylophone. A as in apple. C as in Coca-Cola na pod. I as in India or Ina Raimundo. L as in Lorna Tolentino, duha ka buok. Ha? I as in Ina Raimundo na pod. O N as in Nora Honor. Clock. Uban lagi, laing nga may ihatag. Sige, pasagdi sila. Kay kani siya, ang mga tambal nga ginasulti na ko sa inyo karong taga. Mauna ang akong prescribe. Magbuot-buot dahil sila, nga mo manay ako natunan. Mauna siya, noy. Mga gila tinuog yun. Okay, kung magkalibang nga paglibang ninyo, way dugo, way nana, wala sipon-sipon imong tae, gastroenteritis man na siya. Di ba? So, kalibang equals ang tambal ana noy amiba na siya. So, kung di mo makapass to exam, moderate ginog tambal, ang tambal na niya is metronidazole. M as in mountain. E as in apple, E as in elephant, T as in tiger, R as in radio, O as in usang, N as in kita ninyo may galang na klase-klase ng antibiotic. Malibog na iyong kutaw ba? Malibog na iyong kutaw sa pag-memorize na. Kung di gyud mo doktor, di gyud mo kay balo anak gyud. So ako lang ang gina-shortcut, at least makaibalo mo nga kanang ginahatag nga antibiotic sa inyong doktor pareho sa akong ginahatag sa unsang sakita. Okay. Cefuroxime is C as in Coca-Cola, E as in ginahimo nako, ginadoble nako siya. Ciprofloxacin 1 tablet 2 times a day plus metronidazole 500 milligrams 1 tablet 3 times a day. Mao na siya akong ginahimo may gala para makontrol lang gyud ang kalibang. Ayaw mo pag-inom og loperamide. Ayaw mo pag-inom og Lumotil. Kaya ngano, inyong gihotel ang kagaw. Dok, yung doktor mo, ayaw man daw ni Dok. Testingan daw nato ni Dok. Tingnan na siya, may gala pag-istorya sa doktor. Kaya yun na nga, may daw ni Dok. Kanin daw ibisita. Unsa ka? Kaya na lang pagpa-doktor. Magbut-buot man ka. Ayaw. Kinanglan ang imong doktor mo desisyon kung unsay tambal ihatag nimo niya sa imo. Uha. Wala kayo side effect, wala kayo mga allergies. Kuha. Sabtan. Kung wala mo kasabot, kung wala po mo nag-record, sorry na lang. Kung wala mo kaapas og sulat, sorry na lang. kung paspas man na imong baba, Dok, ura maglubot manok, Dok, ay sorry na lang. Kay Ave Maria. Avelox. Ang generics niya is moxifloxacin. Avelox ang iyang brand name. Kaya wala lain. Wala generics. A as in apple. V as in Viagra. E medyo kayo. So, ang akong ginagamit pag pre-operative antibiotic is cefuroxime. So, kung maoperahan ta mo,
mag-opera ko sa imo, di commonly gina mo na ihatag nako. So ayaw mo katingala nga 750 milligrams wa man koy kagaw do nga namang tagaan man ko kung patakaran og sa akong standard. Muna siya mahigala nga usahay ba sobra na ako ka stricto. So sobra na ako ka stricto mahigala usahay mahiubos ng doktor sa ako. Digos kana pa akong problemahon, ha? Di na ko magproblema na ka, the best